Maayong buntag mga idol. So, nako karon rin mga idol no nagpakaunta sa tong mga hayop. O samtang nagpaabot ta nga mahumaning Birni Santo kay Birni Santo man dayron. So, happy Friday sa tanan. Mali pa yung adlaw sa kasumaran sa kaluwasan sa tibuok kalibutan. Sa batag adlaw nga Birni Santo mga idol nahibaw mo nga daghan ang mga gitawag og tradisyon at atong nga pagtuo sa matag usa isip usa ka magtutuo daghan tang paagi kung unsaon nato pag pakita pinaagi sa atong buhat ang atong pagtuo. Ang uban niadto bukid niadto sa mga dagkutanan niadto sa mga langub, ang uban niadto sa kalasangan kay nangalap og mga tambal. So ang uban usab niadto sa simbahan aron magampo. Unya ang uban nagpundo lang sa balay. Pero ako karon mga lods, nagyangod ko sa lubin ako kung naabay putot. Kay sa nadunggan ninyo sa pila na katuig sa kalibutan, wa pay nakalana og putot. Muna kung mahimo nato ning bakak nga istorya atong himuon para mapamatud-an lang nato kung unsa jud ka tinuod nga malana ba ang putot. Pero kana sa mga lods, komedya ra na no. Muna nga padayon ta sa maong pagtuo, isip usa ka Kristiyanos. Kay diha sa ato ang pagtuo, diha nalig-on ang atong relasyon sa atong labaw makagagahom. Kay kung ang atong pagtuo masukwahi diha sa ato ang relasyon sa Ginoo, mobulag na ta diha sa iyahang presensya. Muna nga ang ato diha nga himuon kung unsa mga activities nga atong gihimo karon no isip usa ka Birni Santo, sa adlaw Birni Santo, ikan lang na sentro nakatuon diha sa mabuting layunin. Kay kung may mga layunin po tayo kagaya ng mga paggagawa po ng mga ano ba yan, mga kuan basta nakasentro sa Panginoon, ganun, wala tayong problema diyan. Depende kung ano ang instrumento nga ginagamit natin para lang maipahayag po natin yung ating paniniwala po. So, happy Friday, blessed Friday po sa lahat at magandang umaga. Salamat po.